Suta sa Business Permit and Licensing Office Tagum City nga nakadaghan matud ba ang buot magnegosyo sa dakbayan. Kini human na sayran nga misaka og 40.2% ang ihap sa mga nag-apply og business permit atol sa unang adlaw sa Business One Stop Shop kon Boss 2026. Sumala sa dato sa BPLO Tagum, adunay 516 ka mga aplikante sa business permit karong tuiga. Mas taas kini sa 368 ka mga aplikante sa naging tuig 2025. Sigon sa buhatan, napakita og dakong interes ang mga negosyante nga magnegosyo sa Tagum City pinaagi sa pagparehistro sa ilang mga negosyo. Samtang sa pagkikinabi sa XFM Tagum News Team, kanga Business Permit and Licensing Office Head Ian Kevin E. Valle, Licensing Officer 4, sa milabay nga tuig kapin na 13,000 ka mga business permits ang ilang na-isyo. Kung di malaumon kini, gikan Enero 5 hangtod 20 ning tuiga, maka-isyo ang ilang buhatan o kapin 8,000 ka mga business permits. Amo ang palingkamot na mapaspasan nato ang renewal para dili mo maabot sa deadline. Usually manggod mura man gini ang kultura sa Pilipino no nga deadline diyan na kita kara-kara. So mabulk na maguna siya, bulk na ang mga tao nga moani, mga business owners na moani. So madugay na to og process ang ilang permit. So karon pa lang first week, so mas may yung mo renew na sila mga businesses po. Dugang ni Valle, ang dili makakomply sa gikitakdang panahon, adunay surcharge nga 25% og penalties nga 2% nga nakadepende sa gidak-on sa tax sa usa ka negosyo. Gihawag na ko ang mga business owners nga magpa-renew na pag di ka maabtan sa deadline kay mo-incur na siya og penalty. Padayon usab ang pag-awhag ni Valle sa tanang negosyante nga iproseso ang ilang business permit sa dili pa ang Enero 21 aron malikayan ang pagbayad og surcharge og penalties. Para makabaton og limpyo nga lawas gikan sa sulod paingon sa gawas, mag Santon Gold Coffee Mix alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lar Sanyol, XFM News.